na imong labay diri ba? Oo, pre, tanawa niya, pre. Sabi sa tabi. Tanawa niya, pre. Ang lawas, beer, pre. Masalaay, pre. Inga nila itong buhaton, pre. Tagar at beer. Kita sa mga, pre. Tag mo imong labay ba kay laayo po kita ra duha pre ay. Lagi, pre. Wala yung pre, da. Oy, pre! Dalisa! O naman, pre! Magdali sa dire, kay magtagay tay, dagkan kayo, duha rame. Kitang tulo dire, dali. Sige, pre! Tagay. Muro makakupok lagi, pre. Di, ingan na dyan ako nilaktan, Imo pre. sa pre, imo sa kay ganina ra ka. Wag ikaw na tama na oh. Lagi, pre. Nya, asa ba tayo kakikan? Nara ko gipoto dyan ka, unahan mo, pre. Aw, sabi nang nakatagay ka kay, barak-barak naman ka. Di, ingan na dyan ako nilaktan yung pre. Imo. Gano'n di ay. Kaya dito sa smulgod na. Taga? Tayo po kasi taghan ang nadakpan ani pero wa may mayad. Uy. Nay padung diri. Oy. Asa mo? Manari mo? Lagi sir, mo talaga militas. Amo hang farm sir. Nya asa man mga motor niyo na kalabira naman eh. Daghan nagbajulisan eh. Oh, violation ba rin sir? Bajulisan na awat na ako mahid. Violation nga ni sir kanang wiligid. Highway ligid. Mudaga mo rin motor ligid. Dire hunong sa mo hunong. Pasaylo alang may sir. Ista na kay ako diri ko takal. Patay tay nga ni. Tay dako patay ka na tay. Parking. Di para kinadiri sa kilid kay sinapay mo labay dilahin. Patay pas mo atong baboy adto. Gutom na to. Isaw kay mo lang yung gido. Ganay para kas baboy. Karago ng babuya sa okay kinaon. Sir, para ba dyan may kwarta sir? Dire kaya testa yung mga pangan dire. Para mo ba? Ano lisensya? Lagi sir. Ay patay kita ko yung bayo ano kan eh. Ora dire. Tulang lista na yung mga nganyo dire kay sige ra maglabay-labay niya. Wala mo lisensya di ay. Ano pangan mo? Kuhan sir, kanang Totski. Tutsi. Dito sa lista na yung pangani mo. Tutsi. Aplido. Turong. Mana ring sa mong kauban? Delpin. Pangan ako, sir. Delpin. Delpin. Hanap ni. Ko ana, nagtapa. Delpin. Apelido? Taguang. Taguang. Oh, day ticket oh. Alam na nyo, wala alam ticket ha kay kung labay mo diri balik magkaiba ako. Nataga na mo ba? Okay sir. Sunod. Alam mo sa kay karauto na motor. Ako kaya na ba yung sunod? Anawag sa motor ninyo na nga. Sa pang atutong na. Sunod na sakay sir. Volkswagen na sakyan. Sige na mo kay. Asa di mo ba daw di ay? Farm na mo sir. Farm saan? Babuyan ba? Kabuyan. Pantay manari mo ha. Sir. Kita. Chowking ang ikat. Sige na kay. Basta nang napay maabot rin lain. Salamat sir. Sige. Sunod. Andaan mo mga lisensya registro. Ay. Diyang aga na mag-atang. Wapay registro. Wapay lisensya. Napay motor karauton. Karon yung mga tawanan eh. Patilawon ta ni Kriso be. Balik kay ni Ron. Ako daras para na to. Bilig ko yun, yamaga na to. Bilis talaga eh. Bating. Mura
magwap ako mahubog. Nahurot na magbihir na tuwan naman tayo katagay. Itong kauban. Mana, dungay na. Tuo naglaway. Kabay. Ano na kabay? Marag nahubog naman kabay. Murag gikuwangan pa man ko bay. Ikaw, gikuwangan pa ka atong giinom? Waman ka dot mayo. Ayo ka dot. Ano? Amatik kwarta kanina. Ha? Sa awan na tayo ka palit o beer. Sa Papaw yun mo. Ano na mo? Dos luto ba? ay, ako'y plano bay. Ano yung plano? Awat latag baboy. Atong ipalit o beer. O ito kaboy. O, Asam ko dapita. nakunaybawan dito nga farm. Farm baboy. Basik pa na pabo ba ha? Baboy lagi. O tana. Kakuhata ng baboy. Kapalit na tagay. O tana. Oh, tana. Pagdali kay labong karong orasa ha. Wak arog kuan. Tag-iya. Pabalog ako ba? Okay boy, balog ako boy. Okay boy. Tag-iya. Lagi. Kara kagyanan akong naibamanday. Ayun sa kuan farm. Sapuman. Abang bilin. May. Wala ko ba sa bikil akong ba. Pagdali lagi. Ayun ako sa bikil pa. Ano ra agad ni samot na la. Oy, Pagdali makiinit kayo. ay mamambay na. Wala tigakot na mo. Kita dyan ay nakatagay na dyan bay. Wala dyan timbang dyan. Uy. Ano ba di ba na init na ni ba? Dali diri wa di kagyanan. Atara dali na kaya bay. You serious? Dali bay. Bay mauna ni kaat bay. Mauna ni. Sige bay. Ito yung ahumot. Ito yung Ahumot na niyo? Lagi. Nagtagyaran. Tanawon ka ba sa siya? Dali nila. Masawa. Pabo. Pabo din na pabo. Ay baboy niya baboy. Tara. Wait tagiya. Ay nakiya. Ako kulon. Here. Kasi gutom na dito ang baboy na to. Gusto na ka. Hoy! Run. What's up mga kalubag? Salamat di ay kinyong gimagtan na wang. Thank you. Next line. At ako tayo kay si Wilson Abinido. Doktor. Ako tayo kay Junel Abinido. Shout out tayo kay Jores Abinido. Doktor. Shout out tayo kay Isabel Silosya, o kang John Chris Silosya, o kang John Lloyd Silosya, o kang Lorma Abinido, o kang Isabel Gokor, o kang Sipre Gokor. Shout out tayo kay Kang Garcia, Merlin Garcia, Mary Garcia, o kay Wilmark, taga Mandawana, kata Wilmark. Shout out tayo ko sa tanang supporter na mo. Kung kinsa tong support na mo, shout out ka tanan ninyo tanan. Salamat tayo pag-support sa mga video! Salamat! Salamat! Salamat!